Okay, ani na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon ng atong mga kasama sa technical side, si kasamang Danny Lood, ug usab si kasamang Dax Ilumba. Ug sa gawas, ato po na yung nakita ang usapa sa atong mga kasama dinhi sa Arimendipolog, si kasamang Rinaldo. Sa gihapon ako muingon, kanatong tanan, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, ang atong pizza karon, pizza 16 sa bulan sa Disyembre, tuig 2018. Nagsugod na yun ang atong simbang gabi o Misa de Gallo. O pila na lang kaadlaw, atong sa ulugon o sabang adlaw na tauhan sa atong Ginoong Hesukristo. Okay no mga tinahod nga tigpaminaw ni ining higayon na karon diretso dayon ta kay sa miaging Domingo wala ra ba nato to makutlo tong sitas nga kinahanglan atong tukion kay mao man ni atong tulumanon maghisgot ta og mga tudling sa Biblia nga subo kaayo nato nga pamalandungon nga ang maog mga tudling wala mahustuhi no so pagsabot sa pipila na ito ka mga igsuon o sa daghanan na ito mga igsuon nga mao manggali hinungdan nga mibiya sila sa ilang pagkatoliko. No? Ato lang hinumduman nga dili porke mukutlo og sita sa Biblia, ato na dayong hunahunaon nga nagdaan na siya sa kamatuuran. No? Kay bisan gani ang yawa, mukutlo mampud og tudling sa Biblia. No? Hinumdo mo atong gitintal si Jesus Christ, no, ang atong Ginoo, ang yawa, mikutlo og sita sa Biblia, no? Katong iyang pag-ingon, kung tinuod kang anak sa Dios, ambak ni anang pangpang kay ginaingon man ang anak sa Dios dili maunsa, kung kini mahulog kay kini pag-asap nayon sa mga anghel, di ba? Gikutlo na, naanas ta ang kasabutan, no? Sa Old Testament, nga portion, nga kana, tinuod na tungod kay ang Diyos gamhanan, pwede niya mahimo ang tanan. So, kung adunay protektahan niya, maprotektahan yun niya, no? Pero kadto, usa lamang gato ka tintasyon, no? Pero gigamit ang tudling sa Biblia. So, mauna, ang tudling na atong basahon karon kining niya sa Roma, Kapitulo 1, tudling 22, ato ning basahon, ngadto na sa 25 kay gikutlo ni sa mga igsuon nato nga nahimulag sa ilang pagsaway nato mga Katoliko. Kini sulat ni Apostol Pablo ni adto sa mga taga Roma. Matud pa ni Pablo dire sa iyang sulat no Roma 1 tudling 22 sangtod sa 25 matud nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Imbis himayao nila ang Diyos nga walay kamatayon, mao na hinuoy gihimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Tungod niini, gipasagdan na lang sila sa Diyos. Diha sa malaw ay nga gitinguha sa ilang kasing-kasing o gibuhat nila ngadto sa usag-usa ang salawayong mga butang. Gipulihan nilag bakak ang kamatuuran mahitungod sa Diyos ug mao'y ilang gisimba o gialagaran ang binuhat sa Diyos imbis ang magbubuhat nga mao untay angay daigon hangtod sa kahangturan. Amen. Okay. Okay, mo to ang tudling mga tinahod ng ating paminaw, no? Kung atong sumadahon, gipahimangnuan ni San Pablo ang mga tao
nga ilang giilisan og bakak ang kamatuuran mahitungod sa Dios. Unya iyang gipasabot nga mga tao kini nga ang Dios giilisan nilag mga binuhat sa kamot. Ang Dios giilisan og binuhat sa kamot sa man pananglit. Kana bang larawan, for example, o ribulto nga maoy giili sa Dios. Inay simbahon ng Dios ang gisimba ang mga dibulto naman, mga larawan naman, gipulihan ang Dios. Unya, kinsa man dayon ang tumbukon ani sa mga igsuo natong nahimulag. Di ba wa may lain? Sa mga tinuhuan na ron nga nagdunay mga ribulto, mga larawan, kita ramang mga Katoliko. Unya yun, kay luhod-luhod ta. Gasimba ta. Oh. So, wa'y laing gitumong karon sa atong panahon, kitang mga Katoliko. No? Mga igsoon, so kung dili ba ta masayod ba, o unsa gyoy tibuok background aning gihisgutan ni San Pablo, makaingon yutang naigo yutang mga Katoliko. Gani ako usapot sa biktima ni Anto kay nadamang yung ko aning pagtulon-ana. Kay ni Anto Mubiya, magyudunta ako sa pagtuong Katoliko gumikan anang mga pagsabuta nga daw mura pong tinuod. Now, timan-an na to nga kining sulat ni Pablo's mga taga-Roma, ang background ani niya, no? Timan ibya nga ang Roma sa wala pa ma-Christianize, usa na kapagano nga lugar o dapit. Maubitang gisugo si Pablo nga diya sa buhat 23:11 nga maingon nga nagpamatuod ka na ko Pablo sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Okay. Gusto niya nga ma-Christianize po ng Roma. Gani, dito manggalit na balhin ang sentro imbi sa Jerusalem. No? Naanuntay si Pari Topic Ana. No? I-Christianize ang Roma kay lugar ni sa mga pagano. O niya, kanang lugar sa mga pagano, maingon galita, nagsimba na og mga Diyos-Diyos, mga dibulto. Gani, background ni Adto na ay kasimba dihag adlaw. O kanang, maingon kay adlaw, kanang son, binuhat mo na sa Diyos, o niya ilang gisimba. No? Ingon nga Diyos, ilang gipuli sa Diyos. Muni ang gitumbok ni San Pablo. Mga tao nga naghimo og mga butang nga gisimba ingon nga Diyos. So mao na ang gitumbok. Dili taon kitang mga Katoliko, although doon natin mga dibulto. Kay ang tinuod gud mahitungod sa mga dibulto, dili ni siya daotan kung insakto ang gamit nato sa dibulto. Kay kung muingon kung ka, Katoliko na naigo anak, kaya na ay mga ribulto, niya luhod-luhod po sa ribulto, dili man na makaingon anak. Kaya tagaan mo na akong example. Ganong dili ta makaingon dayon diritso anak. Basahan ninyo ang Josue City size. Josue Kapitulo 7, versikulo 6. Unsa may mabasa na ito anang maong versikulo. Si Josue miyukbo sa Dios. Sa iyang pagyukbo sa Dios, gaatubang siya sudlanan sa kasabutan. Timani ha? Ako manggalining pakita sige diya sa Facebook, no? Kung mag-share ko about aning larawan o ribulto, nga ang thumbnail sa akong gishare, anong picture ba, no? Na ay sudlanan sa kasabutan, then sa ibabaw na atong duha ka dibulto sa kirubin o anghel. No? Okay, maumang yun eh, ang nahitabo sa mga Israelita sa una, nga muyukbo sila sa Diyos, mag-atubang sila sa sudlanan, nga dunay larawan o ribulto sa duha ka anghel o kirubin. Di ba? Na unsa o man nato pag qualify, unsa o man nato pag differentiate o kana bang pagsabot nga dili managsama anang duha ka butang. Now, tinuod nga adunay pagyukbo atubangan og ribulto nga negative sa ato pa sayop o kanang gitawag natog idolatry. Unsa man ang idolatry? Kana bang musimba o muyukbo ka og usa ka butang binuhat sa imong kamot, ang creature, imong gisimba ingon nga Dios. Mao nay idolatry. Sama atong gihimo nila ni adto nga nagsimba sila ni Baal nga ang Dios gipulian nila, pulihan nila Baal. Oh, ingon ana. Pero naay pagyukpo nga nagatubang tuod og ribulto, pero dili sala, dili idolatry. Unsa man, kanang ang imong pagyukbo igo lang kang gatahon sa maong butang. O ga venerate sa maong butang.
Iyon na nimo guna mga igsuon. The proper use of a thing, dili gina siya daotan. Pero ang wrong use of a thing mo na daotan. Example, kining kwarta. Ang kwarta, daotan magudang kwarta? Dili. Ang kwarta, maayo kung gamiton sa insakto. Pero kung ipakadyus ang kwarta, dili na na maayo. Dili na ginaw maayo. Kay dili man juice ng kwarta. So ingon ana pud ang mahitungod sa ribolto. Sayop o daotan, kung muyukbo ta og ribolto nga atong giisip ng ribolto, maunay Diyos na to. Gipulihan ba na to ang Diyos? Pero sa Katoliko, di man ingon ana. Ang pagyukbo sa Katoliko at ubang agribulto, ambot po sabot ana, representation. Igo lang gitahod ang ribulto. Oh, gibenerate ang ribulto o ang labaw gitahod ana ang gitumong anang ribulto. Nung sama pananglit. Muyukbo ta at ubangan sa larawan ni Mama Mary. Unsa may pagtulon ang Katoliko ana? Ang pagtulon ang Katoliko kung muyukbo at ubangan sa ribulto ni Mary, dili na pangkasabton nga ang ribulto ni Mary maoy gisimba ingon nga Dios. No way. No. Ang larawan ni Mary o ribulto ni Mary nagrepresent lang na ni Mary. Oh, unya ang ato pong pagyukbo ni Mary dili po na sabton nga simba ingon nga Dios. Kumangutana lang gyud unta atas Katoliko, tug-anan man ta si insakto unsay but pasabot anang muluhod at ubangan sa ribulto ni Mary. Ang but pasabot ana atong gitahod si Mary og special kay inahan man siya sa atong pagtuo kung ato nang tun-an pag-ayo. So ang ayan lang tahuron ang inahan, no? Kinaampo na sa sugo, tahora ang inyong ginikanan. Unya, kanang nanay, di ba? Tahuron manggali ng kanang gobernador, tahuron manggali ng kanang sana mga politiko kay naa sa Roma 13 nga ipatahon po nang namunuan di sa gobyerno. Unya, kana pa hinuong mga tao nga adunay kadugtungan sa Dios. Nya inahan pagyud sa atong manunubos. So, gitawag na sa Grego sa Katoliko nga kanang pagtahod nato ni Santa Maria og hyperdulia o special veneration, pagtahod alang sa inahan. Dili na simba ingon nga Dios. Unya, ang gitahod pud ana ang gilarawanan si Mary. Nya kay nagtuo pud ta nga ang larawan ni Mary gisabot na to, nagsama po na sa larawan ba sa kirubin ba nga nagsimbolo sa presensya sa Diyos. Di ba ang Diyos gapahimo og larawan sa kirubin diya sa Exodo 25:17-22? Gisugo si Moses sa paghimog larawan sa anghel o kirubin. Unsa may purpose atong larawan sa kirubin dito? Representation sa mga anghel. Unya, maura ba gito'y giyukbuan ni Josue? Gaatubang sa sasudlan na nga doon ay ribulto duha kabok. Pero unsa may purpose atong duha ka ribulto sa kirubin? Nagrepresent sa mga anghel sa langit. Oh, sa to pa, simbolo. Basahan ninyo Salmo 74:1-9, no? Salmo 74:1-9, 'di ba ang katauhan sa Dios dunay mga balaang simbolo. Unsa man ang mga balaang simbolo? Mao na ang mga butang diha sa sulod sa atong templo o asa ba sa ato bang balay nga nagsimbolo sa presensya sa Dios. So dili daotan nga muyukbo ta og butang o ribulto nga isip simbolo lang sa presence of God. Nakuha ninyo? Dili kay kita tag tao diha nga gahalok-halok lang sa picture sa iyang lula nga hingpanaw na sila yung kinabuhi. Muingon din ta nga, hala, gisimba ang kuan, ang picture sa iyang nanay. No way. Di na mo. Kita tag tao nga gahalok-halok sa ribulto ni Mama Mary. Sabto na dayon gisimba ingon nga Diyos ang ribulto. No, dili tanang paghalok, pagpaka-Diyos. No? Ang magtiayon di ay, ang usa sa expression of love, kanamang halok. Unya sabto na day na ang gipakadyos ang matagusa. No, kaming mga Katoliko gahalok-halok mi sa ribulto sa mga santos, ambot pasabot ana gugma na mo na sa mga santos. Nga gani kay nagtuo mi nga ay tuwa naman sila sa langit mga santos, unsa na may handumanan di ang ilang mga ribulto na lang, ang mga ribulto gihalukan manggali nato ang ribulto, isip pag higugma na to nila unsa pagka kung naagyod sila. Di ba? Dili sa kalibutan. Dili man daotan nga mugamit tag representation. Basta ayaw lang himo ang Dios. Ayaw lang gyud himo ang Dios mga tinahod nga tigpaminaw. So duha ka klase ang pagyukbo og larawan.
yukbuan gali nato ingon nga Diyos ang ribulto daotan. Pero kung igo lang gitaho, dili na daotan. Oh? Example, Huswe citizens. Nga si Huswe gayukbo atubangan sa sudlanan nga kung ato ra bang subayon o kung sa hitsuraan ng sudlanan o arkas kasabutan na anay larawan sa ibabaw, larawan sa anghel o kiruben nga nagrepresent sa mga anghel, nga nagsimbolo sa presensya sa Diyos. Basahan ninyo, Exodo 25:17-22. No, Exodo 25:17-22, na adya gihulagway on sa hitsura sa arka, katong yukbuan ni Huswe. Oh? Nga sa ibabaw, doon ay larawan si kiruben, doon kabuok. Gayukbo siya ato. Pero wala siya magpasabot nga katong sudlanan o katong larawan mauto ang Diyos. Kay bawal man na. Di ba? Yeah, karon be, ang Katoliko gitudluan sa mga pare nga kung magyukbo at tubangan sa larawan sa mga santos, ang mga larawan mo'y giisip nga Diyos? Wala oy. Bisan pag-asang bahinat ang magbasa-basag librong Katoliko, wag ito tudluwi, ana. Basahas katikisem. Oh, muna yung official nga libros Katoliko sa Fundamentals of Catholic Dogma. Nagtudlo bago ng Katoliko nga simbahon ingon nga Diyos ng ribulto? Dili na ito parehason ang Katoliko. Makasala biataan ng false accusation sa atong isigataw. Kana mo bear false witness. Di ba na nasa sugo sa Diyos? Sala nang muakusar katag dili. Mao, di ba? Kana magpasangil ta. Now, kung doon na may mga Katoliko nga gaisip sa ribulto ingon nga Diyos, ay ilan ang sayop? Dili na sa doktrina sa Katoliko. Oh? Kaya wagi doktrina ang Katoliko nga kanang ribulto himoong Diyos. Unya, katong Roma nga atong gibasa, timanan na to nga ang ipasabot ni Pablo mga pagano nga gaisip sa ribulto ingon nga Diyos. Oh. Unya, during that time, kita bago kag galuhod-luhod o kanang pareha sa ato karon sa Katoliko, dili. Kaya ga-progress man ni atong panahon. So, mauna mga tinahod nga tigpaminaw. Now, unsa man yung pruiba sa Biblia nga ang Katoliko kung muyukbo at tubangan sa larawan o ang pinagano nga pagyukbo sa larawan, dili yun parehas. No? Kaya ilang manggong iparehas. Ana maguna. Example ani kana bang usab ka kana bang magtiayon ba nga ang babae nakakita siya nga iyang bana dunay ka istoryang laing lalaki dito sa eskina. Oh. Then pag uli sa iyang bana iding gikasukan iding giaway iyang bana kay sa man ka nang naliwa ka na nangabit ka no. Kinsa man tong imong ka istorya dito? Oh. Tungod kay iyang nakita nga ang iyang bana nakikistorya dito sa eskina og babae, iya din gisabot nga nangaliwa na o nangabit. Wa siya, wa pa niya sutaa nga, nagkaistorya lang kay sila classmate dahil ni Adto. Nagkumustahay. Mao na itinood. Na, ang asawa god, iyan ang hukman niyang bana, base lang siyang nakita. Wala niya subaya o gunsay but pasabot atong nagistorya tong iyang bana atong babae. Ingan na. Inana po mong mga dili Katoliko. Subaya sa pangutan asa ang Katoliko unsay but pasabot anang muyukbo mi atubangan sa ribulto pagpakadyos ba na o pagtahod lang ha huh? O nagsimbolo lang giisip lang namong representation unay klaruhan no no unsa may kalainan now basa tag Nehemias 9:18 o kining Isaias 44:17 mo ni example sa mga tao nga nakasala og idolatry kanang muyukbo og butang nga ang butang mo'y giisip nga Diyos. Ano yan, basahon ko. Nehemias 9:18. Nagbuhat sila Diyos-Diyos nga baka. Ug miingon nga kadto mao ang Diyos nga nagkuha kanila sa Ehipto. Sa ingon, gipasipalahan kanila Ginoo. No? Unsay giingon diri? Nagbuhat sila Diyos-Diyos nga baka. Muingon galitag Diyos-Diyos. Ato pa, giisip ang baka, ingon nga Diyos. Kaya kanagong Diyos-Diyos, butang, nga imong gituhoan nga mauna pero dili na tinuod sama nang mayong kag doktor kay dili tinuod doktor pusil kay dili tinuod pusil o duaan lang o kana pong Dios giisip nimong Dios unya dili tinuod maunay Dios unya ang Katoliko wala man magtudlo nga kanang ribulto Dios so dili na Dios o sumao na mao ni kalainan apa Isaias 44:17 og ang sobra ni ini himuon niyang usa ka Dios
iyang Dios. Muluhod siya og musimba niini, magampo siya niini og muingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Di ba? Tanawa, ang ribulto mao'y gihimong Dios. Gituhuan ingon nga Dios. Unya, pagtulunan is katoliko nga kanang ribulto mao'y Dios. Klaruhan na ibiata ana. Makabir og false accusation ta na. Bears po, kanang mobil false witness against our neighbor. Di ba? Kung doon na may mga katoliko nga niisip sa mga ribulto sa mga santos ingon nga Dios, ila ng sayop. Ila ng sala. Ang kining sala, galit doon kaklase, tinuyuan og dili. Kanaman po yan is mistake. Di ba? Oo. Matinuyuan man nagdili, dili na ipasangil na to si relihiyong katoliko. Kaya ang relihiyong kato, wala magtudlo. Nga kanang ribulto, maoy himoong Diyos. Na, nakaroon, atong basahon ning Oseas 14:1-3. Giklaro gyud diri nga, sakto gyud kaayo ang explanation nga katoliko. No? Diri sa Oseas 4:3, no? Sa maayong balita Biblia, no? Ang giingon diri. Dili makaluwas ka na mo ang Assyria. Dili na kami mo kabayo sa mga kabayo. Ug dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Take note ani mga pulong diri nga. Dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Sa tupa ka ng larawan o ribulto. Sa tupa, nag-preempt o nagpasabot ni nga. Dili di ay daotan ang ribulto kung dili lang himuong Dios. Di ba? Okay. Klaro mano, dili na kami mo isip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Sa ato pa, ang daotan lang di ay sa ribulto kung himuong Dios. Okay. Wala manggoy buta nga binuhat og kamot, doon na isinugdanan mahimong Dios. Kay ang Dios God, iyang nature, way katapusan, way sinugdanan. Nya ka ng ribulto, doon naman ay sinugdanan kay binuhat man ng kamot, so dili yun na pwede mahimong Diyos. Muna nga ang katoliko, wag yun magtudlo, nga ka ng ribulto mao ay Diyos. Nya, pasangin lang na to ang katoliko nga nagtudlo o idolatry. Muna, makakita, tag mga katoliko nga nagyukbo at ubangan sila rawan sa mga santos, pangutan asa ang katoliko on sebut pasabot ana. Parehas atong babae nga nag-akusar siyang bana nga nangabit ko no kay nakikistorya og laing lalaki dito sa eskina, subaya sa asawa kung on sebut pasabot ato. Pangabit ba to o nagka-istorya lang kay classmate sila ni ato, nagkahimamat, nagpangumustahay lang. O yung unana, pangutan asa ninyo ang mga katoliko unsa ibot pasabot anang muhalok-halok larawan sa mga santos o kanang muluhod-luhod tubangan sa mga ribultos mga santos. Parehas po anang kanang anak na naghalok-halok sa picture sa iyang lula, iyang o kinsa na iyang gihigugma nga wa na niya ikita. Pangutan asa na unsa ibot pasabot niya nga nung gihagkan tong picture. Gipakadyos ba tong picture? O expression lang to sa paghigugma, sa gilirawanan atong picture. Mga igsunwa naman di igong panahon, ang ako untang plano rong hisgutan. Hisgutan po nako ang December 25. Kay gisugutan po ni atong laing pagtuo dire nga gisaway ng atong pagsaulog og December 25. Siguro unya siguro ang gabi sa programa namo sa CFD mao ni matuki namo at ang ining nyo unyang gabi alas 8. Dayon ako po untang tukion nang igpapahulay kay nako dungog ko gabi nga gisugutan na pod no dinhi no dili ba sumadahon ang tibok Biblia pagsabot no. Bawal na, no? Kay dili tanang parte sa Biblia nga muingon kag mauna na. Kay na yung mga changes ana, no? Nga balido, no? Kay nasa Jeremias 31:31-32 ang bagong kasabutan dili parehas. Si Kristo nag-introduce og mga kabaguhan. No? Mao ni Cyro na tuunsa nang mga pagkabaguhan nga dili violation of the law. So wa naman igong panahon bagigsoon. So nang hinaot ko nga mupadayon mo sa pagpaminaw ani, no? Okay,
hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras sa istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXPR Tata RMN. Kung sinaw sa saog ang istoryahan, dinhi natas number 1, Star Wax Floor Wax. Sinaw to the max. Tayo nagmarinis ng sahig, kulinding-kending tayo mga misis. Kapag kintab na pag-usapan, dito na tayo sa number 1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, ang number one floor wax. Na ay waterproof formula. Bisan mayabang ng tubig, mubalik kong sinaw sa ug. Star Wax, dilig mahugas. Star Wax Floor Wax, ang number one floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified.